Okay, abe, bye. Sabon ko, tarik sabon ko. Ano yan na lang? Ali! Woo! Ali! Tumig! Ay, tumig! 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 Ay, tumig! Yo, what's up mga amigos? Mag-uban na pud karon sa pila ka minuto. Ug bago ang tanan, paki-subscribe ug i-click ang bell para ma-update mo sa akong kalatagaw. Dingawon ka mo. Let's go! Hala tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Manirada na punta, unsay balita, naay bagong upload, inyo bang nakita? Likes lang o comment sa nahimong content, mas makagana kung i-share sa inyong friend. Di ka mahayan, tanan kaya sabayan, bisagun sa paman, seryoso katawanan mga bata. Ay sus, tara mukbang, musayaw mo kanta, basta malingaw lang. Tistingi og challenge, ayaw og kaikog, sabayan ng uso, bisag ka ng TikTok. Easy tanan, dili lang natungod sa views, latagaw, importante manipayon nawa, paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Latagaw, latagaw. Proud Bisaya o proud probinsyano, isuroy mo sawa pa ninyo na adto. Video nga pabibo, astig na pag-intro, ma-entertain ka, maka-interesado. Labaw na pag-vid reaction nga vlog, madala kas react, pati ikaw masyak, naapoy ikabuka. Pag-abot sa comedy, detalyado mo ka pa, og short movie, mauna si Michael, represent latagaw. Humble, simple lang, sa kamera way ulaw, kay syempre di kalidad man po da mga video. Go to YouTube, search latagaw. Tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Paminaw lang sa diri makita ang talag saon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa latagaw, latagaw. Okay, abe, bye. Sabon ko, tarik sabon ko. Ano yan na lang? Ali! Tumig! Tumig! Ay, tumig! Tumig! Ay, tumig! Tumig! Ay, tumig! Okay, abe, bye. Sabon ko, tarik sabon ko. Ano yan na lang? Ali! Tumig! Tumig! Ay, tumig! Tumig! Ay, tumig! Tumig!
Alvin! Okay, Abe, bye. Sabon din sa rin. Sabon din. Yan na lang. Alvin! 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 Okay, Abe, bye. Sabon din sa rin. Sabon din. Yan na lang. Alvin! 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 Okay, Abe, bye. Sabon din sa rin. Sabon din. Yan na lang. Alvin! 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 Okay, Abe, bye. Sabon din sa rin. Sabon din. Yan na lang. Alvin! Alvin! Yo, dito yun, nararay, nagandiri. Kung napalit na dito, 1/4. Oo, pila eh. 1/4 lagi. Mura po ila dito, 1/4. Pila po ilan to? Parehara o, tinta. Ilang 1/4? 20.